Mga kapuso, di magkumpiyansa bisan panahon sa pandemya, kinahanglang magbantay batok sa pagpanglungkab. Ani ay usa sa mga lawak sa CSWD sa dakbayan sa Lapu-lapu ang Gilungkab. Mga laptop, cellphone o cash nahanaw usab. Aniya ang report. Ang Social Welfare Officer 2 nga si Marcos Bao mo'y unang nakamatikod nga gilungkab na ang usa sa mga lawak sa second floor sa CSWD office pagsulod niya sa trabaho pasado alas 7 ganihang buntag. Ang kandado sa ilang opisina giligwat na. I was just thinking na basin ay nabili na, kauban ako nabili ng key, manang gidestrong ka. Pag abot na ko diriwa na, pwede namang disarray ang mga table. Nangaabli na usab ang mga drawers ug cabinets ug nahanaw na ang mga personal laptop ug netbook sa tulo ka mga babaeng social workers. Nahanaw na usab ang usa ka cellphone ug 600 pesos nga cash. Pagkahibalo na ko nga nalungkaban, ang ako amang yung table pod mo akong gisiguro gyud. So kampantira ko nga abi na ko og wala ra kay takiin pa lagi ang kanang kandado. So pag abli na ko mo lagi ako nakit-an nga wala na nga ako ang netbook. Hinuon wala hilabti ang mga printers ug PC sa gilungkab nga kwarto. Usa sa gituhua ang giinteresan sa suspitsado kining usa sa ilahang mga air conditioning units. Dayagman nga gisuwayan kini pagtangtang tungod kay naukal na ang styrofoam nga gialin ini. Posibleng naapiki lang ang suspitsado hinungdan nga wa na niya kini mada. Gawa sa giligwat nga pultahan sa Unit 3, wala na ilaing kwarto sa CSWD office ang nalungkab. Apan naabli na ang glass door paingon sa ramp nga mo'y agianan sa mga PWD nga konektado usab sa Barangay Mayor's Office ug kini ang gituhuan sa mga taga CSWD nga mo'y giagian sa suspitsado. Ang dapit haduol usab kaayo sa mga panimay sa luyong bahin sa CSWD office ug ngit-ngit ang dapit matag gabii. Matod ni Annabeth Quizon, OIC CSWD, posibleng nasuhito na sa dapit ang sospek apan kumbinsido siya nga dili inside job ang hitabo. No, I don't think so. Dili. Remote kaayo nga possibility. Basi client sa una, whatever, nakita siya, ay nana, di ta kahibaw, pero basi no, karon na ba panahon na lisod kaayo. Ang Police Station 5, padayon pa usab nga nanguha og dugang kasayuran aron matumbok ang posibleng responsable. Ato pong i-check sa area kung basin na ay mga possible nga CCTVs nga makakita sa ato ang possible suspect. Sukad miigo ang pandemya, kini na ang ikaunom nga insidente sa pagpanglungkab sa jurisdiksyon sa Police Station 5. Tulo ni ini may natumbok na nga sospek ug napasakaan na og kaso. Samtang ang duha wa na mipakita og interest nga mopasaka og kaso ang mga biktima. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Marondina, Balitang Bisdak.